karong buntaga sa Spotlight, mga kapuso, pangumustahon ta ang dagan sa vaccination rollout sa Dakbayan sa Sugbo. Napun-an ba ato mga vaccination sites aron mo cater sa mas dugang pang mga residente nga magpabakuna? Kumusta man sab, nagpabilin pa paghihapon ang pagpanagana sa uban natong mga kaigsuunan nga magpabakuna batok sa COVID-19. Pakisayran tani karong buntaga, kapuso, kay makauban nato usa ni siya sa sakop sa vaccination program sa Cebu City. Cebu City Councilor Dave Tumulak. Good morning, Konsehal Dave. Kumusta karong adlaw, sir? Maayong buntag. Maayong buntag, Sir Nico. Maayong buntag usab sa ato mga televiewers. Daghan kayong salamat, Kons, sa pag-uban kanamo karong buntaga sa programa, Kons. Approximately mga pila nagtaka porsyento diri sa Dakbayan sa Sugbo, Kons, nabakunahan o baka nakaparehistro sa atong vaccination rollout? Naapata sa 54,347,000. So wa pagid tayo hingpit makaabot sa 10% nga ato unta nga gikinahanglan nga mosaka. Gumikan kay ang atong Dakbayan sa siyudad sa Sugbo, gibada-bada man nga ang estimate niini mga 700,000 ang atong target nga mabakunahan. Apan sa pagkakaron, dapat sa 54,347 to be exact. Doon na tayo 209,732 registered online. Unsa na ta nga kategorya, Kons, sa atong vaccination rollout? Well, sa pagkakaroon, Sir Nico, nag-agad o nagsunod gid ta sa kamanduan nga gihatag gikan sa Department of Health o sa World Health Organization kini COVAX facility. Gumikan kay kining bakuna nga atong gipanghatag sa pagkakaroon sa atong mga katawhan, kining Pfizer gikan man kini donasyon gikan sa COVAX. Unya aduna magbi mga guidelines nga ilang ipatuman nga ipahatag lang kini sa A1 mga medical frontliners, A2 senior citizen, A3 para sa mga with comorbidities, o ingon man sa A5 alang ni atong mga sakop sa 4Ps, alang sa atong mga kabus sa mga katawhan. So how about ang A4, Cons? Unsa may gitagana nga bakuna para nila? Well, base sa Department of Health, matud pa nila nga inig-abot, doon natin gipaabot, Sir Nico, actually libuan ka mga bakuna Sinovac para kini sa atong mga A4 category. Kining A4 category kadto ni sa mga pribado nga mga empleyado, mga essential workers ug lakip ta usab katong anaa magtrabaho sa gobyerno para kini nila. Muna nabantayan nato the past days, Cons, nga dunay mga adlaw nga nasira gyud atong mga vaccination sites kay wala pa stock sa bakuna. Tulog gyud ka adlaw nga wa gyud ta makapabakuna nining tuto ka mga existing sites nato. Namely, ang SM, ang Robinson's Galleria o ang UC Badilad, wa nila ito mabuksi. Gumikan kay, wa magugtay bakuna nga nadawat kikan sa Department of Health. Mao na atong ipasabot sa mga subuanon nga tanan ng mga local government units mag-agad na sa Department of Health ug dunay ihatag nga mga bakuna. Kons, ako lang balikon gamay, Cons, for the information of our viewers, basi nalibog sila itong mga categorization karon sa asa sila na belong, Cons. Ang A1, Cons, is mga health workers nato. A2, yes, mga medical frontliners. Ang A2 para kini ngadto sa ato ang mga senior citizens. Na senior citizens. Ang atong A3 para kini ngadto sa mga kaigsuonan nato nga dunay comorbidity, budi pasabot, dunay medisina, dunay maintenance na tambal, alang ni atong dunay sakit sa kasing-kasing, sa baga, o bisan unsang matang sa mga sakit, i-considered na sila as A3 priority. Kining A4, para po niya sa ato mga kaigsuunan ng mga essential worker. Naglakip ganit ni siya, Sir Nico, sa mga katabang kanang mga self-employed. Naglakip ni ang A4. Mao ni ang pinakadaghan nga sektor na hangtod karon wa pa gini sila mabakunahi. Kumikan lagi sa mando sa DOH nga dili pa sila pwede hatagan sa Pfizer apan magpaabot sila sa Sinovac. Cons, kini atong registration sa Cebu City sa mga gusto magpabakuna, Cons, ipaagi man nato ni online, di ba, Cons? Doon na tay site nga ilang bisitaon. Yes, how about sa mga walay access, Cons, sa internet, sa gadgets, unsay buhaton nila? Meaning mga tungura, Sir Nico, alang ni adtong mga nabakunahan na nanawagan ta sa mga kaigsuonan nato nga nakahumana sila pagpabakuna nga tudlo pud sila. Ikaduha, muadto lang sila sa ilahang tagsa-tagsa ka mga barangay hall, kay doon naman tayo mga internet connection, adto sila dito magparehistro. Ikatulo, dool mo sa bisan asa ng mga government agencies sa atong dakbayan.
kay doon ay mga kawani nga mutabang usab kaninyo sa pagparehistro. Kini manggong registration, Sir Nico, angay masabtan sa atong mga katawhan nga ang atong mga bakuna nga madawat sa atong dakbayan, mag-agad kini sa total number of registered online. Walk-ins, Cons, allowed? Dili allowed sa atong mga sites? Gibadlong na ta sa Department of Health kay basin unya kung magka-problema ta sa umaabot, nagkato na hinoong nagparehistro, inigabot nila dito sa vaccination center, wa na hino'y bakuna nga ilang madawat. Hinungdan nga giawhag ta nga iparehistro ang tanan o niya dili na gyud ta mo allow mga walk-ins. Cons, kumusta ni atong kuanday Cons tinguha pag open og more vaccination sites labi na sa atong mga mountain barangays? Nagbukas ta sa lain na sabnato nga vaccination center mao kining Don Bosco, no, diha sa may Punta Princesa, para kana sa ato ang mga mountain barangays. Gibuksan usab ang laing vaccination center dito gyud mismo gipahigayon sa Bonbon Sports Complex. Diin ang mga residente gikan sa Sudlon 1, Sudlon 2, Sinsin, Barangay Buot, Barangay Babag, o ingon man Barangay Bonbon, nakapahimos sa maong pagpamakuna. Cons, to close this, doon na kay but ipaabot nga mensahe sa atong mga kapuso nga nagtan-aw rong buntaga. Giawhag na mo atong mga katawhan, pagparehistro sa pabakuna.com para sa ingon kamo mabakunahan o kitang tanan musukol na o maluwas na ta ni ining COVID-19. Daghang kayong salamat sa GMA7. Daghan kayong salamat sab sa pagpaambit sa imong higayon karong buntaga, Cons. Paghatag o tin-awa ni atong vaccination rollout usa sa nangunay di sa dakbayan sa Subo, mga kapuso, si Councilor Dave Tumulak. Daghan kayong salamat, Konsihal. Daghang kayong salamat, Sir Nico. Maayong buntag. Thank you, Cons. Good morning.